Aduna ko'y namatikdan, nag-away na sa among silingan. Naminaw ko unsay giawayan, waka ana-ana radi ay ang hinungdan. Nganong kinahanglan man gyung awayan, ang ana-ana nga ilang gilalisan. Unsa di ay naaanang ana-ana, nganong nagtrending nga karon sa kadaghanan. Nganong isug maning mga asawa, kung dili ana-ana sa ilang husband. Di mo sugot ni sila og absinan, kinahanglan every night gayud magkuan-kuan. Papahuwaya po din ta ninyong bana, kay gikapoy intawon nagwatwat sa uman. Nganong inyo pamang pawatwaron, di na robot para dili ang kapuyon. Kining akong kantang pasiuron,